Maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo ani ana sa bako karon aron paghisgot-hisgot sa mga pulong sa Ginoo para kaninyong tanan. Agahon tema karon may tungod kini sa mga mini nga mga tutudlo. Kay diha sa kaduhang sulat ni San Pedro, matod pa ni San Pedro ahon nalaman ning memoryahon og naamoy mga papel hagulpin sulat ninyo aron makaibahaw mo sa mga teksto inyong sulihon dahil sa bala ang kasulatan. Sa mayong balita Biblia nagaingon ni San Pedro sa kaduhang sulat ni San Pedro 1:2-1. Matod pa ni San Pedro ingon nga kaniadto may mini nga mga magtupropita ug mutungha usab diha kanyo ang mini nga mga magtutudlo. Nahu sa giingon ni San Pedro kaniadto diha mga mini nga mga propita, mga tutudlo. O karon San Pedro pa man mutungha usab diha kanyo ang mini nga mga tutudlo ug magtudlo sila bakak ug makadaot nga mga putulunan. Mao kanito mabasa sa ikaduhang sulat ni San Pedro kapitulo 2 bersikulo 1. Mga mini nga mga tutudlo ug magtudlo silang bakak ug makadaot nga magputulunan. Kini atong mabasa dinhi bantadyanan nato ning mga igsoon ko diha ni Kristo. Unja dinha sa Buhat kapitulo ahon na nga pong basahon ni man. Buhat kapitulo 20 bersikulo 20 hingga nga 30 matod pa ni San Pablo nga giingon diri. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo anhaon kamo sa mapintas nga mga lubo wala sila isaluan sa panon sa mga totoo. May pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtotoo sa pagsunod kanila busa pagbantay gayud kamo. Sa ato pa kining gisgutan dinhi nga mga lubo ang pasabot kini isang bingay ni San Pablo nagtagna San Pablo dili gid kini ingon og literal nga lubo nga mananap kundi tao kini ang gisgutan ni San Pablo mo ipapasabot nga inigbidya na biya na nila nidya anhaon kamo sa mga pintas nga lubo ug wala sila isaluan panon sa mga totoo ug may pipilaon niya ka mga tao matud pa ni San Pablo nga diha ra po silang pundok ug madudlog bakak aron pagdani kanila sa pagsunod kanila matod pa ni San Pablo bantadyanan gihapon nato ni mga igsoon ko diha ni Kristo diha ra pud sa atong pundok kining pundok nga gisgutan ni San Pablo nga manungha ra pud ang mga tawo nga magtudlo og bakak o makadaot nga mga patulunan. Sa ato pa bantadyanan nato ni mga igsoon ko diha ni Kristo sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 29 hanggang 30 kay diha ra sa atong kaugalingong pundok. Unja matud pa sa sa sulat po ni San Judas kapitulo 1 bersikulo 3 ngadto 4. Minahal nga mga higala kipanimkamutan ko ang pagsulat kaninyo may tungod sa kaluwasan nga atong naangkon. Gibuhat ko kini aron pagdasig kaninyo sa pagpadayon paglaban sa pagtuo nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan kay may pipila kadaot mga tawo nga miyuhot pagtipon kanato o gituis nila ang mensahe may tungod sa grasya sa atong Dios. Pipila kadaot ang mga tawo nga miyuhot pagtipon kanato o gituis nila ang mensahe may tungod sa Ginoo. Bantadyanan nato ni sa atong panahon karon mga igsoon ko diha ni Kristo. Nadugay ra nang gitagna ni San Pablo San Judas nga kini mutungha gadud kini mga klasya sa mga tawo. Git nila nang gisulti sa tanang mga magtotoo sa mga tao nga ilang sangyawan nga diha ra pud mismo sa atong pundok matod pa ni San Pablo anha ra pud diha ang mga tao nga magtudlo og mga binaliktad mga bakak. Unsa matod pa ni San Pablo sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto magpakasama sila sa mga apostoles asa namin ito mabasa niya sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto 11:11
kanan na ang 13 nagaingon dire. Nagaingon din nga na dili sila matuod nga mga apostoles kun dili mga mini nga nagmakak og nahitungod sa ilang gibuhat ug maunay bantajanan nato dili sila matuod nga mga apostoles kun dili mga mini nga mamakak mahitungod sa ilang gibuhat ug nag-usab sa ilang kaugalingon aron may sama gayud sila sa matuod nga mga apostoles na magpakasama sila sa mga apostoles. Aron gayud nga katuohan pero si San Pablo pahimangno na ini busa nga dyan putang magbantay ini sa atong panahon. Unsa gidason pa pud ni kuan niya pa pud giingon din ni San Pablo sa kanang 2 Timoteo kapitulo 3 versikulo 5 nito 6 na nagaingon dere nagpabilin silang reliyoso apan gis sa likway nila ang matuod nga gahom niini di kay kini mga tawhan na pipila ni ining mga tawhan na manakasaka sa kabalayan. Tanawa manakasaka sila sa kabalayan aron pagdani og mga tao. Mauni bantajanan nato mga isuon ko diha ni Kristo nga magsuroy ni sila manakasaka og kabalayan matud pa ni San Pablo. Unsa kini hilabihan gadto pag-at kining giingon ni San Juan nga sa unang sulat ni San Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 19 mahingong San Pablo, mga anak sa mayong balita Biblia ingon si San Juan sa unang sulat ni San Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 19. Mga anak, mauna kini ang katapusan. Ingon nga inyong hindunggan nga moabot ang katapusan ug karon ni ana ang daghang mga kaaway ni Kristo. Namahawa sila kanato aron pagmatuod nga sila dili ato kay kung sila ato pa magpabilin unta sila uban kanato apan mibulag sila aron mapadayag nga silang tanan sila dili mga ato. Unsa day mibulag sila sa pundok nga gitukod sa Ginoo ug nagtudlo ug pasabot ug mga lain nga mga pagtulunan. Mao ni giingon ni kuan kanana ang gipahimangno ni San Juan nga gitawag ni sila sa ubang hubad sa Biblia og Antikristo sa ato pa mga kaaway ni Kristo magsusupak ni Kristo sa Jehovah Bible. Mabasa na to sa unang basi sublion ho ang teksto sa San Juan, unang sulat ni San Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 19. Mauna din ha mga gipasabot dinhi sa balaang kasulatan. Unsa niya pagaduy ubang mga teksto mga igsuon ko diha ni Kristo. Nga sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma puluhan 16 tudling 17 gaingon diri San Pablo. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga tawo nga mobahin-bahin kaninyo ug mosamok sa inyong pagtuo ug mosupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo kay ang nagbuhat ni ining mga butang nga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila lamang kaugalingong kailibgon. Gilimbungan nila ang mga inosente pinaagi sa ilang matahom ug maalamaton mga pulong. Unsa di ay naghangyo sa San Pablo nga mga igsoon magbantay o maglikay kamo ni antong mga tawo nga mobahin-bahin kaninyo. O umusamok sa inyong pagtuo o musupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo kay ang nagbuhat ni ining mga butang nga wala mag-alagad kang Kristo. Unsa di ay klaro kadyo nga musamok sa atong pagtuo o musupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo kay ang nagbuhat ni ining mga butang nga wala mag-alagad kang Kristo kun nga atong Ginoo kun dili sa ila lamang kaugalingong kailibgon. No? Gilimbungan nila ang mga inosente pinaagi sa ilang matahom ug malamatong mga pulong.
O sa ato pa, maadyo na sila mga istorya. Maadyo na sila mo bat-bat sa mga pulong pud sa Ginoo. Maunay bantadyana na to mga isuon ko diha ni Kristo. Unja ug ato arita sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ang atong Ginoo nagdugay rang nakapasidaan, nagtagna na ang atong Ginoo, nagsulti na niini. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 5 ngadto sa 11 ngadto pangadis 23-24 nga moingon si Jesus nga pagbantay kamo kaysa akong ngalan daghang tawo ang muanhi nga ingon ako ang Mesiyas, ug daghang mini nga mga tutudlo matud pa sa Ginoo. Sa tudling 11 ngadto sa 24 nagiingon ang Ginoo, timan-i nga nagpasidaan ako ninyo adyaw silang tuuhi, ipasidan-an ko na kamo. Maunay bantadyana na to unsa may nahitabo, daghang mga mini nga sa ato pa atong Ginoo matud pa daghang mini nga mga propeta. Naun sa may nahitabo, si William Miller nagatagna mahitungod ni ini. Nagsidya ang katumanan pud ani nga matud pa sa ijang kitagna nga ang Ginoo mobalik ngadtong Marso 21, 1843 ug ang ijang mga kinabig nga hingkabat og 10,000 ilanggi wa na undang sila sa nang trabaho. Ngadtong panahon na sa nakaduol na ang 1843 Marso 21, 1843 ug baligya ang ilang mga kabutangan ug miundang sa ilang trabaho ug mitunga sa bukid aron pagsugat sa Ginoo. Karon ang nahitabo wa may hibalik nga ampot ang 1843 ngadto sa 1844 wa may Kristong hibalik. Ang nahitabo mga isuon ko diyan ni Kristo, ag ijang mga kuan kinabig pod mihawa po sa pundok ni William Miller ug nagtukod na po nag-ulang pundok nga mao nang gitawag og Seventh-day Adventist, mao na si Ellen G. White, mao na gikan man na sa ang William Miller. Ug tuod man man matuman tong ijang tagna giuswag na po niya sa Oktubre 22 tuig 1844. Pero wa gihapoy nahitabo nga hibalik si Kristo. Maunay katumanan mga isuon ko diyan ni Kristo. Ug bisan nga ni ang pastor sa amang founder sa kanang kuan kanang Jehovah Witnesses nga si Charles Taze Russell, miingon man na to sa ijang gisulti pod sa ijang nasa kasaysayan sa ijang kuan kaagi nga mitag miingon po siya nga si Kristo ijang mga apostoles nitong Oktubre 1874 naton pa niya nga mo balik ang si Kristo ijang mga apostoles ug niya na dinhi. Pero unsa man wa man mapagatuman otro na po siya. Tagna na po siya nga mobalik si Kristo sa 1914. Wa gyapon mao nay katumanan mga isuon ko diha ni Kristo. Nga giingon sa atong Ginoo nga mga mini nga mga propeta daghan ang magdaha sa jangalan. Naasa man ni karon panahon na niya na ba ni ang tubag niya na aranan daghan na karon ang dagdagdaha sa ngalan sa Ginoo nga moingon nga sila mao itinuod pero ato nang subadyon sa kasaysayan di sa anyo pagtukod sa atong Ginoo anyo 33 sa ijang simbahan dili na sila kaabot. Ug atong pangutan-on kinsa may itong pangulo na atong tuig sa kalibo tuig 500 dili na sila katubag kay wa man na sila naputol pa na sama nang mga saksing Jehova tukod ng ila 1872 kanang Mormon 1830. Mao na dihay kuan mga mini nga jud kana nga mga tutudlo. Unsa bi giingon ni San Pablo naa sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 9 nga ingon San Pablo 8 nga 9. Galacia 1 8 nga 9 nga ingon sa kuan kana ang San Pablo nga kun moy anha kaninyo nga magwali sa ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo siya. Tanawa ni ingon San Pablo na patunglo kun may manha kanato nga magwali nga ebanghelyo nga lahi sa ilang giwali ipuy gitunglohon. Pero napakadto gibugat din hindi ingon sa atong Ginoo. Aw ni San Juan. Sulat ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 10 nagaingon niya. Ya? Nagaingon dere.
Busa kun may muanha kaninyo nga dili magtudlo nining pagtulon ana, ayaw siya dawata sa inyong balay. Ayaw gani pag-ingon ang kalinaw mag-uban kani unta kanimo kay ang manghinaot kaniya sa kalinaw nakaambit sa dautan niyang buhat. Unsa di ay? Kung may muanha diha sa atong balay nga dili magtudlo nining pagtulunan nga gitudlo sa mga apostolis, gitudlo sa Ginoo, dili na to angay dawaton sa atong balay. Mabasa na to na sa unang sulat ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 11. Nagaingon dire na balikon ha, busa kung may muanha kaninyo nga dili magtudlo nining pagtulon ana, ayaw siya dawata sa inyong balay. Ayaw gani pag-ingon ang kalinaw mag-uban unta kanimo kay ang manghinaot kaniya sa kalinaw makaambit sa dautan niyang buhat. Na sa dili angay tang moingon nga ang kalinaw mag-uban unta kanina kay ang manghinaot kana sa kalinaw nakaambit ita sa dautan nila mga buhat. Busa mga isuon ko diha ni Kristo, magbantay kita niini karon kay unsa may nahitabo sa atong panahon karon na anay daghang mga lain-lain mga tinuuhan man nakasakag kabalayan mandami og tao aron makakabit. Mao na sila makatumanan mga isuon ko diha ni Kristo. Mao na nga angay kita ini magbantay ini mga kalasiha sa mga tao aron kita dili mahisalaag ang atong pagtuo nga atong na dawat gikan sa Ginoo diha sa iyang matuod nga simbahan. Amen. Busa mga isuon ko diha ni Kristo, angay kitang magtuki nini diha sa balang kasulatan sa gikaingon ko na ato kining parugan kining atong tinuohan nga Katoliko kaysa pag tinuod kini mao ang tinuod nga simbahan kon iglesia nga gitukod sa Ginoo. Amen.